Good morning mga ka-listeners, mga ka-DJ. Nasakay ko karon ng jeep guys, auto guys, padong duty. Kaya so nasa buntag diri sa Jeddah, Saudi Arabia. O karon guys, atong ipadayon ang maing sumpay ni atong sugilan. Mga mata lang kanako. Salamat guys sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Inotil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw kong ingna ini. Love na ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Og sayop na imong kiuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan. Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Unsa man nimos pagpintal? Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. With me in the silence of darkness, I want to show you secrets of life. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Amiyagi, nanganaogid sila si Leonardo ug Angela sa ubos sa pangpang nagbunga ni Esmeralda. Apan kalit lang, natapigas si Angela ug nasamad ang kamot. Mao nga namalik na lang sila sa agi. Apan sa dayon na nilang tungas sa karsada, paingon sa mansyon, nagian sila ni Frex. Mao nga si Frex na lang ang gipalihog ni Leonardo sa pagpadoktor sa kamot ni Angela. Human matambali ang kamot ni Angela, nanguli na sila. Apan sa pagkaibawan ni Frex nga didto sila gikan sa nagbungan sa pangpang ni Esmeralda, nagpauban usab siya kang Angela. Ani ang sumpay ni atong sugilanon. Mga mata, alam kanako. Basin kun doon mga butang niya nga nadani niya siya paghagbong. Ug wa na makita sa nag-ugkat niya. Oh, ha? Oh, na-stay ko. O gamitan na sa pagkukay sa mga dahon sa agbot ng dapita. Okay. Good. Oh, sige. Sugdan na to papangita sa mga ebidensya sa pagkahagbong Esmeralda ng dapita. Ansa? Dili na posible, dili ba, Angela? Kuan? Gusto ka? Dili na imposible. Naunsa man ka, Angela? Ura man kang nahadlok na ko. Wa man. Bita makabasol ko na. Makasalig na ko, Angela. Tungod din siya mo nakita na mo ni Lara, dili ba? Sige. Ato lang ako kayong kinindapita. Sige. Pero ari lang ko diri sa tungod ha. Pidpid sa pangpang. Ikaw good. Unsa di kayo natabo sa gabi eh? Sa wak umagbong si Esmeralda yan sila, no? Aha? Naunsa mo ka? Puro mong kagwa sa mong kagalingon karon. Naguna-huna lang ko sa akong pasyente, sir. Si Sir Leo,
Basig nangita na siya nako ron. Relax lang, Angela, relax. Dili siya mangita nimo. Kay nagtuo to, natuwa patas doktor. Sige, Sir Frex. Sige na, dalion na to atong tuyo din niya. Naukay naman unta nato ang tanang mga karton sa libro din sa bodega. Pero man good ang diary ni Esmeralda. Basig wa to din tita. Ay, bitaw, ma'am. Basig iya gyud ning nataguan og dapit nga lisod na tultulon. Kinahanglan ato kining makitaan. Tabangan ta ka sa pagpangita ni ini, tita. Salamat, Lara. Ating, kami na lang si Lara ang mapadayon pagpangita sa diary. Paghikay na lang sa pagkaon dito. Ay, sige, ma'am. Tita, basig sa upang mga kwarto nga wa ninyo gamita, dito ibutang ni Esmeralda ang iyang diary. Ang karaang kwarto ni Papa Florenzo. Basin to adito. Kun mao, mao ni ang sunod na tong okayon, tita. Sir Frex, naganid naman na ukay kining dapita pero wa man tay nakita. Indot man di lawas, Angela. Sir Frex, naamo ko sa akong luyo. Relax lang, Angela, relax. Karon pa ko makatuto kung maayo nimo. Sa tibuok ng lawas. Sir, maayo tingaling mamiya tayo ning dapita. Dali na, sir. Ayo. Buhi lang akong kamot, Sir Frex. Angela, nakagusto ko nimo. Ug mahimong ihatag na ko nimo ang tanan nimo makalipay. Sir Frex, buhi ko ba? Buhi akong kamot, Sir Frex. Ako pa ka. Nga mauni akong ganahan sa babae. Kanang pakipot. Buhi ko, Sir Frex. Kung dili ka gusto mo sigit ko. Ipasamot lang nimo akong kahinam nimo, Angela. Sir, Dali. buhi ko. Aray! Managpa mangod ka! Kini! Salbayis ka. Imuning sa! Nagpa mangod ko nimo! Lain mo gani akong ukon, masakitan ko! Managpa ko! Ayaw lang Buhi ko. Tabang! Hilom! Hilom! Huwag na dyan ko sa ini ha! Huwag na dyan ko sa! Imo mo kong sagpagod! Nahinayak to lang kong pasakit ni mo! Ikaw ba? Ipainit na dyan mo mayo kong ula! Sa bahis na ko, Angela, kung masakitan ko! Imo dyan sa! Dali! Imo dyan kong hagito, ha? Imo dyan hagito, ha? Hilom lagi! Ayoko. Ito na. Ayoko. Natumba na nung ka. Saan, Sir Frex? Ayoko kung saan. Nagitig ka unsaon. Ako naman kang lipayon. Nakabati ka, Angela. Ako na hunang pasakitan ka. Maglipay-lipay, yun da. Ayaw. Bato. Bayas ka! Wala siya maglihok. Nakapatay ko. Dili. Sir Frex! Sir Frex! Nagdugo ang iyang oo. Dili. Kinala makabiyak ko din. Unsa ni square nga kung nakumutan sa lapok. Wala manig libro. Libro ka napulit sa lapok nga libro. Nga nugod taong naabot ba na din niya. Pero kinala makabiyan ako hindi napita.
Kinsabay. Oh, Nang ating, Angela? Ay, diin ka man. Nga nung nagkalapo ka man, oy. kuan, na-slide ko nang, hain si Sir Leo nang. To ang kwarto, day. Sige na nga, mag-ilis anak ko. Saan manin ako? Posible nga. Manapatay na ko si Sir Frex. Magali ko. Kinala makailis ko. Ug ako ning taguan ako nakuhang libro sa ubos. May line sa ting kwarto din sa inyong basement, tita. O, Lara. Mahilig sa basement ang kumbana. So, posible tuod nga ni adin ang tiring, Esmeralda. Dili kita mohulong pagpangita sa maong diary. Yes, tita. Tabangan tagid ka sa pagpangita ni ini. Ayaw na. Ablihan una na ako ang kwarto din sa basement. Sa mali ako nabuhan. Napatay kid ka na ko si Sir Frex. Pero gipugwas na niya sa pagsupal niya. Iyaot akong lugotson. Salbahe siya. Pusa angay lang sindakdakan og bato sa o. Ako kani i-report sa kapulisan. Dangating. Nagas kusina nang. Ay, odong, di adong. O man, magkape ka? Wa pa maabot si Angela o si Frex. Kuan, may abot man to sa Angela, dong. Nagkalapok man to kay, na-slide man kuno siya. Unsa? Diin man siya gikan. Ngano nagkalapok man siya? Na, ambot lang ka, dong. Nakakita ka ba ni Frex nga kauban niya? Wa man sab. Unsa may tan-aw nimo sa naong ni Angela? Kuan, mura giabat. Unsa giabat? Ay, basta, mura siya giabat sa kaluspad. Hain man siya karon. To atingay siyang kwarto, dong. Na. Limpyo na ko. Nagaliko na ko. Mingulang-ulang akong tiyan na gisuntok ni Frex. Ug ang akong samad sa kamot. Maayo kay wa mabasa ang bindahe sa akong kamot. Kinahanglang makailis ko. Unsa nahitabo nimo, Angela? Sir Leo? Doon ako sa studio. Kinahanglang malantaw na ako sa upo si Sir Frex. Niyan ako sa teres nag-ambakan ni Esmeralda. Lantawon ko ako, boss. Dili. Wala si Sir Frex sa ubas. Buti pa sa mga mabuhi siya. Buhi si Sir Frex. Pero wag kayo nakakita niya sa ubas. O gida siya sa ospital. Or sa punerarya ba? Ang sabi ko buhatan ini. Kinahanglang masiguro ko kung patay ba o buhay si Sir Frex. Gusto si Ma'am Lara. Siya lang ang makasusi sa kahimtang ni Sir Frex. Shit. Buntag na lang. Pero dili kapon matubag si Frex. So may nahitabuin ng tawhana. Nagbinak o ay. Dili man mo tubag. Nagbilin man nata ko niyag message kapi.
Pero nga nung wa siya motubag. Ma'am Lara. Milagro. Miduol ka na kung una karon, Angela. Kuan, ma'am. Mangayo lang ang takog cell number ni Sir Frex. Og nga nang mangayo man ka? Unsa man? Uyab na mo? Dili man, ma'am. Nahabilin man gud ang akong pitakang gamay sa iyang auto gahapon. Sa pagdahan niya nako sa ospital pa, dito sa doktor. Mao ba? Og mangayo kag number niya. Unta, ma'am. Mirago kay swerteran, Angela. Kay dili siya motubag. Unsa dili motubag, Ma'am Lara? Kagabi pa kong nagsigig contact ni Frex. Pero dili gi siya motubag. Igo lang mo pagtingang yung phone. But anyway, hatagan nga pa ka sa iyang number. Oh, salamat. Unsay number niya, Ma'am Lara? Kinahalang matawagin ako si Sir Frex. Pero, tinuod ka ang gisulti ni Ma'am Lara. Nagkapilit pa niyang gikontak si Sir Frex o gilit ni Matubag. O kinuo ko. Napatay kitingay na ko siya. O nabangalan lang og mga tao. Pero wala na ako tuyo. Kaya iya ang taong luguson. Oh. May nanugtog. Uy, Sir Leo. Ikaw dahil, sir? May problema giday ka. Kaya nalimtan lang ko ni mas pagatiman. Uy, hala. Ting pamahaw naman di mo karon, sir. Asa man kamukaon, sir? Hapti kong pagkaon sa kong kwarto. Yes, sir. Milagrong giganahan na sab si Sir Leo nga tumukaon siyang kwarto na. Angela? Ay, Ma'am Minerva. Ay, sorry ha nga nakuyawan ka sa akong pagsangpit. Nagdakamagod-an ng tray sa pagkaon. Kang Leo na? Ay, oo, ma'am. Ato sa siya ganahang mukaon sa iyang kwarto. Mao ba? Tuo di ay, human mo atiman ni Leo. Ato ako sa akong kwarto, ha? Oo, ma'am. Ato, anta ka. Na, sige. Sige laho sa kwarto ni Leonardo. Niyan ang imong pagkaon, Sir Leo. Dili ko mukaon kung dili ka musultin ako sa nakahasol ni mo, Angela. Sir Leo? Pero, kuan, sir? Dili ko ni mo mahimong bakakan. Sa ako nagikaingon. Suhito na ko sa imong lihok og sinultihan. Hangtod na sa imong mode. Ug sugad gahapon, may nakahasol nimo. Sir? Unsa man kana? Sultihi ko. Pero... Sultihi ko. Dili mahimo nga doon na kay itago nako. Sir Leo? Hila ka. Si Sir Frex. Ngano si Frex? Gahapon, magod, sir. Humanik pa doktor na ako. Wa siya masuod og lahos din niya sa inyo. Diin ka niya, dada. Unsa yang gibuhat nimo? Ako magod sa gisaltihan bahin sa gusto nimo nga mutunob sa nahagbunga ni Esmeralda. Mao nga nagpadasab siya nako dito sa ubo sa pangpang namatyan ni Esmeralda. Unsa? Ugod sa nahitabo sa diyang miabot mo dito? Sir, hiyaon akong... Diyon sa kaniya! Hiyaon akong naguson. Unsa? Salpahe siya. Demonyo siya! Niyo sa man. Bilampos ba siya siyang datang tagtinguhan ni mo? Wa, Sir Leo.
ako mo siya natukoy. Pero iya ko gisuntok sa kuto-kuto. Mao nga naugtangan kog umoy. Pero sa diyang may buhaton o siya na ako. Nakagunat pa kog bato nga may ako gihapag sa iyang o. Sa makadang hangi kayon. Demonyo ka, Frex! Traitor ka bisag unsaon. Sir Leo, wala siya maghihog sa kong pagbiya dito, sir. Huwag nakita na kong iyang o nga nagdugo og maayo. Mao nga nagtuog o nga napatay na ko siya, sir. Kinalamasusin na to sa ubos ang iyang lawas. Wala si Sir Frex sa ubos sa pangpang, Sir Leo. O gano'n nahibaw ka? Ako man ang kitanaw karong sayo sa puntag ikan sa Therese. Sa luyo sa imong studio, sir. Wala siya sa ubos. Mao ba? Wala iyang lawas sa ubon, sir. Mao ba? Huwag nahadlok ko, Sir Leo. Ang ako lang kung nabangalan siya og tao. Unya nakasulti ni nga ako ang mihapak og bato siyang o. Kinahanglan ato ni masusi. Unsa ano to pagsusi, sir? Dada ako balik sa ubos sa pangpang, Angela. Niya na ta sa ubos, sir. Unsay nakita nimo sa palibot? Wala kit si Sir Frex, sir. So siya ang lama sa iyang dugo sa yuta. Sir Leo. Unsay nakita mo? Niya ang mga lama sa dugo, sir. Pagtanaw og mga tunob sa tao. Dili maklaro ang tunob, sir, kay natabunan sa mga layang dahon ang yuta. Sir Leo, mayo tag buhi si Sir Frex. Buhi siya. Sir, nakasiguro ka nga buhi siya, sir? Oo. Kay kung patay pa siya, maabtan pa nato din ang patang niyang lawas. Pero, unsao naman lang kung nabangalan siya og tao. Kung nabangalan siya og tao, posible nga mo report kini sa kapulisan. Ug may mga pulis na unta nga ni anining dapita karon. Tuod, no? Mamalik ta sa bayo Og paaboto nato nga dunay mga pulis nga moabot sa pagpangutana bahin sa netabo dinhi. Leo? Angela? Diin mo kikan? Nagpahangin. Angela, ang dami kong kape. Yes, sir. Nakontak na ba nimo si Frex, Lara? Wa. Pero gabi pa kong nagsigi-contact niya. Dili gid siya matubag. Ambot kong naunsa ng tawhan nga dili man matubag. Well, may tuyo ka ba kang Frex, Leo? Mangayal ang ko niya sa mga ngan sa tanang nakapalit sa ako mga pinintal. Aha. Wa pa siya balita bahin sa resulta sa among art exhibit. Busa tawag siya. Pakuntakan ako. Uy. Si Frex na ning nanawag. Hello, Frex? Frex? Frex, ganun di ka mo tubag? Frex? Hello? Frex? Hello? Leo, di man mo tubag si Frex? Tawag So siya kung naunsa siya. O ngano di ba siya motubag nimo? Nagtandad na sab. Ano man niya? So siya sa ila. O kung magkasulti mo, pahinumdumi sa resulta sa among art exhibit. Okay. Sige. Ato na ko siya sa ila. Yapak man ni si Frex. O sa mga kayo nagkaon ng tawhan nga dili man mo tubag. Pinako yun na yan. O sa mga kayo plano ng tunto.
Iya ba kang suluhon ang tanang halin sa pinintal nila ni Leo? Isira ka ng pultahan, Angela. Milakaw si Lara aron sosyon si Frex sa ila. Mao ba, sir? Mayon ta ko niya. Kunwa ko lang mapatay sa Sir Frex. Manghinaot na lang nga buhi siya. Aron bayran niya ang iyang sa nimo. Gusto ka niyang luguson. Busa, yakinin tubagon. Pero kung namatay gid siya, ako ang dunay tulubago niya, sir. O posibleng mapriso ko. Dili ka mapriso. Igo ka lang na nalipod sa iyong kaugalingon. Magampo ko nga buhi lang unta siya. Dili ko gusto nga mahimo kong kriminal, Sir Leo. Dili ko ka na katugutan, Angela. Sir Leo. Frex? Frex? Hain ka? Frex? Mingaw man dito sa iyong bahay. Frex? Frex, hain ka? Frex? Magkuha siya makapauli din eh. Ating, nanggawas na ba sila si Leonardo sa kwarto? Wa pa man, ma'am. Ating, may nabantayan ka ba nila ni Angela o Leonardo? Ay, naa, ma'am, naa, Jod. Suod na kay sila. Murabag sila ang nagkasabot og maayo kay ni Ma'am Lara? Asa magyud kahasan ko kining sitwasyon nila ni Lara o Leonardo. Ang ako lang, ma'am, bakon sila si Angela ang magkadayon, ma'am, no? Muulbog yun ang kagubot kung mahitabo na ating. Asa ka gusto mo standby, Sir Leo? Ano lang ta si ilawom sa mangga? Sa may bench diha. Okay. Hinay ha. Okay. May anak ka. Naibaw ka ba? Naganahan sab ka ay maglingkod-lingkod si Esmeralda inindapita? Mao ba? Ani siya din magsuat-suat sa iyang diary. Diary? Sir Leo, may libro kong nadagikan sa ubos. Libro? May libro ka nakitaan dito? Oo, sir. Kaysa dihang gidumog ko ni Sir Frex, human ako kapak niya sa bato. Nahikapan ko ang libro nga nalubong sa lapok. Hain ang maong libro? Tuas akong kwarto, sir. Wa pa rin ako maatiman tungod sa akong kahadlok nga nabatay ko si Sir Frex. May mabag imo ning kuhaon? Oh, mahimo, sir. Hain naman ang libro. Hindi man to sa banyo na ako kidakay. Lapukon man to. Ay, nalimot naman ang kukain ako mabutang eh. Tuara. Nagkalapukit siya. Pero, dili ni mahimong baston kitigalit madaot niya. Dadon ko ni nga to ni Sir Leo. Yan ako sa bahay nila ni Leo.
Nasa loan sila si Leo ug Angela. Suod na gid kay ning duhay. Unsa man ang ilang gitan-aw? Diara ang libro, Sir Leo. Magkapahibong kaayo. Kung nga dito na sa ubo sa pangpang. Mausab na ang akong nahuna-huna, sir. Unsa mahitsura sa mong libro? Nagkalapok man, Sir Leo. Ayaw naghugasi. Kinahanglan imo lang ng trapuhan ang sila. Unsay kolor? Kuan murag puwa. Aw, murag pink. Puwa? Oh, pink? Ayaw sa ipakita sa banhan. Ayaw nagpaablihi sa laing tao. Oh, kasi nagpadong. Leo? Si Ma'am Lara. Oh, takoy ng libro. Leo? Wa dito sa ila si Frex. Unsa? Hain magika siya. Magkapahibong kayo kining kalit niyang pagkawagtang. Unang higayon karon nga dili na ko siya makontak. Panawag sa ubang mga kaila. Pero mas mayo tingali nga kini si Angela ang atong pangutan-on bahin kang Frex. Unsa? Nganong ako man? Tungod kay ikaw ang katapusang kauban ni Frex, Angela. Kuan? Igo lang gihator ni Frex si Angela din Hilara. Og wa siya may bawo kung asa kini paingon. Ato na lang paabuton nga manawag siya. Ug ano ikaw mo tubag para niya? Sir, may isugo pa ka? Kay may limpyuhan lang ko sa kong kwarto. Biyahin na lang ko din eh. Naibawan ako kung saan sa pagsul sa bahay. Okay, sir. So, nagit tayo mas Angela, unsa? Ayaw nagbutang ipagkulor ang among kasuod, Lara. Dili na ko malikayan nga mubati ko pangigi niya. Mas gaan pa man gani kaysa imong tinagdan ako. Mulapan ka pa niya. Sorry. Nahibaw ka na sa rason. Ayaw na lang naghilabti si Angela. Si Frex ang pangitaa. Ay, salamat. Anam-anam nang nalimpyo kining moong libro nga ako nakitaan sa ubos sa pangpang. Nana, inanay nang naklaro ang... na may lettering sa ibabaw sa libro. Ako nang napilan. Aron akong makita ko ng sinasawat. Di man din libro. Usa ni ka diary. Diary cute. Mangigala dapiton ko kamo sa pagpamati sa nang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trifon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama.